Pagyakap kita ng Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit ug ingon man sang mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaabi. Ako si Axel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na nagluhan, kailangan kita. pagkat ang puso mo'y labis ko. Recorded by X Thunder Gaming. Happy anniversary, babe! Here, na ko'y mga gift para nimo. Uy, tipa, kadagan ko na ni. Oh, deserve na nimo kay buutan ka nga pagkauyab. Oh, babe. Sige na, ablihin na na. Okay. Sa may soda ni? Oh, Rilo? Yes! Ug tanawa ng kauban sa relo. Uy, cellphone? Yes, babe! Pero, babe, wala ba ko'y gift ni mo? Naibaw na ka nga wala pa ko'y trabaho ron. Ay, ikaw pa? Ayun, ako ni bahala, anak. Good, ayaw ka balaka, anak. Nagkasabot ko kaay ko ni mo ron. Kaya ikog ba ginako ni mo eh. Ay, sus! Ayaw pa ko na ho na, anak. Good. Maunay bawas na ako sa imong pagpangga ni mo ug pagmahal na ako. Babe, Iyan mo gud. swerte ko taon. Muna sa ginaom, ginakong ulog-ulog ug paluy-luoy para kanang kuan, makuha na ko iyang simpatiya. Maayo ha gini mo ana ba eh. Mm. Kunya wagin siya ideya nga dili kay siyara ang babae nga imo uyab karon. Suswa gyud eh. Ako pa. Ha? Gabaan ba ya ka ana bay? Oh, bay. Maayo gani kay way tiguang nga babae nga usa sa imong hukukan kay makagaba ra bagid kuno ng tiguang. Unsay wa gud taon? Ha? Mao ba? Nga naman. Nadi ay? Nagpamingaw gid kag maayo ha. Karon pagid ko nimo gibisitag balik dinhi sa kondo. Han, kung di pa lang ko kinanglan nga mo double kayod kada adlaw, ani unta gyud karon? Ari unta gyud ka ba? Unsaon nga nagkinahanglan mo kung makakwarta mo kukugot? Nganong madubli kayod pamangyod ka. Nga maghatagan man ko nimo kwarta. Ay, Oh. Oh, ngano man ka? May problema ba? sorry ha. Pagsulti sa tinuod, Axel, unsay problema nimo? Kuan, giatakis papa. Ug naibaw ana mo nga naapag di si cancer di ay. Maong napugos ko nga modoble kayod gi ko. Ug bisag doble-doble na nga akong pagtrabaho pero kuwa mo ang gihapon eh. Wala ko may baw kung si angay na akong buhato din eh. Paitaw eh. Igo, Nash. Sige lang. Ayaw ka bala ka, ha? Ha? Punan ako ang akong ihatag nimo. Maayo na lang. Makatabang-tabang ko gamay nimo. Salamat kay Han. Huwag ko kay baw kung si buhato na ako. Kung wa pa ka. Hanggaw. Kay patay manukol mga. Ay, sakit niya pa. Sakit. Asa may sakit sa gibuhat ako ha? Nagitongo kung manggawag ka, ha? Pasadoy. Papasaloy, pagurigurgyo ka pa. Naslide mong amigo do. Og nagasulti siya na ako sa imong kabuang. Imo lang untang kaulingon mong gitongo, dili ako. Ay, sige lang, good pa, uy. Hatagan sa tikaog para papalit ni mong imno nun. Baya, ikaw aksin ba, ha? Magabaan yun yung kanako ng kalaki ni mo. Away na. Ay, sus, di ko mutuwa ng gaba pa, uy. Sige, sulti baka ana ron. Pero tanawan niya baka realize ka po. Ha, may pagtrabaho kang kawana ka, tumag tarong. Di kayo magsikag paghantok kong mababay. Pa. Dali ra gid to ang kwartaan nga akong gibuhat pero hangtod kamo sa aka ko ingon inis ha. Di hangtod sa hangtod nga batanon ko. Ay, muro minuong kog natandog sa gisulting papa. Unsa ka ano kung motrabaho na kog tarong mo? Ugma dayon. Suwayan ako nga mga apply kong trabaho. Naabot na gikos bahay. Excited ako mabalita nila ni Papa ug Mama nga nanak ko'y trabaho. Kapoy, nalagi ko anang Axel. Oh. Kapoy na sige buhi, ana. Sulti na dayo ay. Ato di kapo ng anak. Amot lang. Isa tinuod lang, no? Nagbahay, ko nga nung ato pa na siyang gisagok. May pagwata mo sagot nga ibilin sa siyang ginikanan nato. Una ni nilarga si Bo. Si,
Di ko nila tinuod nga anak. Dahil ni papag mama. Adopted na di ko. Recorded by X Thunder Gaming. Usa, nakadungog di ka sa among panagsulti, mama ni mo. Opa, gusto ko mangutana. Asa dapit sa Cebu nga akong tinuod nga ginikanan. Kaya akong adtuon. Morning address nga gisulti ni Papa. Murag mga paabangan man Asa nga nagpuyo nga akong ginikanan ani? Yes, sir. Unsay ato? Unsay gipangita nimo, sir? Naabay nagpuyo nga sabang ang apelyido din Oo, naasaon na, sir. Pero namahawa naman. Bao ba? Ay, gawa din ako'y surti di Wa pag yun ako'y kapuyan din Na ba may room available diri, sir? Dini na lang pangabang og kapuy-an nimo. Pila man sad ang abang din miss? Kita di kabangan dia. O bay, og diri lang sa ko mangitag trabaho. Sayang nga bitaw Bago pa unta ko nakatrabaho diha. Pero sige lang. Magsugod na lang kog bagong kinabuhi din Excuse me, Sir Axel. Miss? Kung unsay gikinahanglan nimo, ingna lang ko ha. Diara ko number Ay, salamat. Sukat nga nag-text ko ni Riba, sige naman siya text na ako. Magsigig send na ako mga quotes. Guwap para ba si Riba da? Ay, surtiya ka sa mauyaw anak niya. Unsa ka kung makig-amiga ko niya? Amiga naman ka ha. Okay ra. Kung manguyab ko, okay rasad. Oh. Tinuang doy. Mura biya kag natukan. Aw. Abi na kog tinuod. Kay sugton kiti ka. Kung manguyab na lang gyud ko nimo Riba. Seryoso na niya? Sugton ba ko nimo? O lagi. So kita na. Ha? Oh, kita na. Oh. Axel, na ako importante isulti nimo. Unsa man na? Gipangita ako sa kong ginikanan. Pero, dugay na nako silang gikalimtan. Og dili ko mahimutang nga magunahon na nga ani sila. Kaya gusto nilang muuban ko ni balik nila. Gusto na ko mapahawa ta din Dili ko gusto mo pakita pa nila. Sige. Mamalhin ta sa syudad. Salamat ayo ha nga. Hindi sugot ka nga mamalhin ta. Bisag unsay gusto nimong tumanon ako. Ingon anak ka kamahal. Naunsa ka? Mabdos ka? Negative man. Nihugo ra ba ka? Maulagi. Pila ka adlaw na sa ding nagsigig lang akong oo. Ug usahay ka rin maglisod ko ginawa. Magpa-check up na lang gyud ka para sigurado ta. May ESRD siya o kidney failure. O nagkinahanglan siya o kidney transplant. Kinuo ko. Kinahanglan sa siya nga i-dialysis. Nagkinahanglan gid ni og dakong gasto. Ayaw na lang paghako dong. Pasagti na lang ko. Day. Dili pwede, day. Mangita ko pake. Dako kayo na nga kantidad ang kikinahanglan. Andam naman sad ko. Andam ko taon. Bata pa kay ikaw Di pa pwede. Huwag di ko makadawat nga mawa ka na ako, day. Dili ka, day. Sa tinuod lang. Nakapangutan na sa bitaw ko kung nganong gingon ko anis Ginoo. Nagtinarong man unta ko sa akong kinabuhi. Nganong kisilutan mo ko gingunani. Ikaw, Axel, ha?
Magabaan lagi niya ka ng kalaki mo. Awa niya. Kinuo ko. Mao na ba ni ang gaba na akong kinuo? Ako na lang unta mo'y gisilutan ni mo kay ako may nakasa. Ayaw ko asiriwan akong kinuo ko. Ang tunay Mao ni ang grabe na ako nga pagmahay sa akong kinabuhi. Nawa na ako ang babae nga akong gimahal ug maayo. Di kaday maayo nga duwa-duwaan ang kasing-kasing sa mga babae kay may gaba lagi day nga moabot. Ug ang nakasakit kay ang mahal nako sa kinabuhi ang nagantos. Dinhi na nakutob ug daghang salamat sa pagtagad nini nga akong kaagi. More power, RMA. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higala ang kaagi ni Axel nga taga Tubigon, Bohol apan kasamtangang nagpuyo karon sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, kailangan kita. kailangan kita ngayon. Ang mong kaagi kibahatan na doa sa radyo ni Carol Marie Caen ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada